Excuse una mga kapuso sa mga namahaw karong tungura 135 ka mga residente sa Nakapama, Masulog sa Barangay Basak sa Lapu-Lapu City, nagkalibanga. Tanang water source sa dapit gikuhaan og samples ug gipangbutangan na og chlorine. Ani ang report. Tulo ka adlaw nga na-admit sa hospital ang 52 anyos nga si Cecil Abanto nunod sa nasinating pagsuka kalibang sulod sa unom ka adlaw. Matud niya, unang nagkalibanga ang iyang duha ka mga apo, gisundan kini sa iyang anak nga moinahan sa duha ka mga bata ug dayon siya. Apan tungod sa kalisod, iya lang una kining gidali-dala ug miinom lang siya ug tambar. Ang ako agud wala mangud siya na kuan bisag unsa akong giinom. Wala siya na wala ipik ba para nako ang mga tambal hantud nga nidangat siya og 6 days pag aksyon nagkurog-kurog sa kong tuhod usap ako nagpadala sa doktor. Base sa iyang medical certificate, acute infectious diarrhea with moderate dehydration, electrolyte imbalance, hypokalemia ang iyang nasinati. Matod sa presidente sa Nakapama Urban Poor, kung nagkahiusang kabos sa Panta Masulog nga si Randy Tuada, niadtong hinapos sa semana pa sa Agosto, nagsugod ang pagkalibanga sa mga residente sa dapit. Kuan ba nga ang uban wala lang sad kay basigla, kuan lang ba? Niya kay nakadaghan naman, So mauto na alarma mi ana nga nganong nahitabo ni siya. Apan ang health center sa Masulog Basak, nasayod lang ni atong Setyembre 1. Wala sa sila ning arima, dito jud sa mina kaybaw sa area mam nga niadto sila sa ospital. Ang uban wala jud nagpa-check up pod. Niadtong Lunes, gisusi gilayon sa mga BHW sa Masulog uban ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Health Office ang Nakapama Urban Poor. Tagsa-tagsang gikuhaan sa mga sanitary inspectors o water sample ang duha ka mga deep well sa dapit, lakip na ang poso. Gipamutangan usab og chlorine ang maong mga water source o gipangtagaan og aqua tubs ang mga mulupyo sa dapit. Apan matud ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer sa Lapu-Lapu City, nga base sa ilang initial findings, nagpositibo sa E. coli ang deep well o poso sa Nakapama. The initial results, nakuan din na mo nga kanabitaw na positive yun. Ang tubig, positive sa fecal polyfor, na contamination sa ugaw sa tao or ugaw sa hayop. Hinuon human sa initial test ug nabutangan na og chlorine ang tubig, subli nila kining gikuhaan og water sample ug ipaabot pa ang resulta sa ikaduhang test. Negative siya, no? Kanaging makasuklay siya balik, pero regular na yung chlorination sa iyang tubig. Samtang bisan kung nagnegatibo sa initial test ang duha ka mga water refilling station sa dapit nga mo'y kuhaan na nila sa tubig mainom, gikuhaan gihapon sa mga sanitary inspectors o ikaduhang water sample. Hinoon, sa 135 ka mga nagkalibanga, wala hinuoy nakalas kanila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.